Bakit sila, ma'am? Tara. Inaliman, dapat hindi mo ba? Ma'am, dag ko lang. Ma'am, dag ko lang. Laro ko sa limang takiwan. 100 balan. Raya balay. Yan ba? Apa balo nga kulor. Lugi ka kunta. Sige ka rin. 20 na lang. Adi. 20 na lang itong lahi. Wala ka rin. Calbayog City, Mercado. Oh, adi naman kita sa mga utanon, no, mga utan. Adila sa ligid sa Salog, Calbayog. Tahong. Oh, tahong. Tira din si Buyas tampak. Lang ko. Yan. Dito ang mga pwesto ng silot.